Ay gala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon, pizza 29 na ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kahanginan, KSR Noribi. Modapit no sab kaninyo sa pagdasik sa pagpabangon nining taklas kabutagon alang niadto adunay koneksyon sa internet. Karon mga panahon na nakasinati kita og medyo hinay ang ato ang koneksyon sa internet karon mga panahon na tungod sa dili maayong dagan sa panahon usab maapektuhan maguna. O sige lang, pero bisan pa niya na atong gipasalamatan nato labaw nga makagahom nga gitagana pud kita og lain nga adlaw. Lain na usab nga kahigayunan aron kita managbakat na usab din sa kanginan kay usa ni ka binyo nga diin kita maghisgot mahigalag mahinungdanong butang alang kanato. May buntag sa atong tanan nga mga sukintik paminaw sud sa 44 ka mga kabarangayan sa akong niatong Dakbayan, tanang mga sikbit nga mga probinsya, sikbit nga mga kalungsuran, mga kasyudaran. Good morning kaninyo diha og sa kinatibuk ang bahin, bisan pa sa nagkalaylaing dapit sa kalibutan nga maabot sa koneksyon sa internet kay ang gihatag nga gipalambo sa Ginoo, gitugutan niya nga mulambo dinhi sa kalibutan mao gayud ang communication, internet, cellphone o uban pa diha nga kanang makapadangat og mensahe ngadto sa matag usa. Ang kuan lang gyud ang katapulan lang gyud sa tao mao nay nagpasulabi og ang pagka-dili matinuon mao nay nagpasulabi. Bisag unsaon na tumigala kay mo rin nagpasulabi kay ang Ginoo manggod wala na siya moingon nga i-Marcelo niya ang matag usa kundili kanang kinabubuton nga moduol ngadto niya, no? Ingon ana makaigsunan mo surrender mo pailawom sa iyang gahom. May buntag ni Ma'am Ging Adobas. Good morning ni mo Ma'am Ging. May arangkada karubutaga sayo kayo unya may buntag og may pagpaminaw ni Sir Danilo Tagalog Rivera, ni Pastor Judjem Orsos. Good morning ni mo diha. Og ni Ma'am Ivana Mi Labastilla og ni Sir Jojo Asebron Bindanillo nga naa diha sa Cavite. May buntag usab kang Ma'am Anali Jane Servito, ni Madam Budat Ausa diha sa Korea og ni Sir Joel Lahoy og ni Pastor Frisco Sulapas. Mayong buntag ninyo diha kang Nanay Bisi Gomez diha sa Tuminobo. Nay, regards lang po ni tatay diha nay ha. Onya ni Ma'am Catherine ni Ma'am Claire Catherine Hosme Inebria og ni Ma'am Amita Desi Sosmina. Good morning ni Ma'am Hilda Habagat, ni Sterlina Artaso Abi-Abi og ni Sir Jeward Pacanyor Bariga, ni Bernadine, Madam Bernadine Kenyones Rivera. Mayong buntag kaninyo dihan tanan. Kutob sa maabot ato Sibia og tanan nga naka arangkada na karabutaga o nakapahaluna na doon na gigunitan nga tagsa-tagsa ka mga Biblia. O may buntag di ay ni Ma'am Esterlina Artaso Abi-Abi, ingon niya, good morning Brad Noy, God bless. Salamat ni mo diha ma'am og may buntag uban sa tibok nimong banay. Bueno, ang atong pagahisgutan karon kining daghan manggod sa mga tawo ang dili matinuon hangtod dinhi mga panahon na, di ba no? Bisan asang dapita sa kalibutan kay bisan pagani atong panahon nga dinhi pa si Kristo, daghan gyapon ang dili matinuon. Mabitaw na nga ang fig tree nga gihulagway nga nasod sa Israel, tulo ka tuig si Kristo nga nagsangyaw, nagpahibalo kabahin sa kaluwasan sa Jerusalem. Apan wa gyud sila midawat. Muna nga si Jesus nangayo og usa ka tuig nga pasagdi lang usa sila nga makadesisyon. Yun na ba ang himuon sa Ginoo? Muna ang dinhi atong paghisgutan karon ang ato ang pagtun-an karubutaga atong giuluhan og living word, the living word. Muna ha, the living word, ang buhi nga pulong. Sa John 1:1 ato makita mahigala, ingon diha sa John chapter 1 verse number 1. Ingon diha, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Sa verse number 14, ato lakturon, sa verse number 14, naunsa man ang pulong, ingon din and the word was made flesh, and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Muna ingon may galas pulong. Kini si Juan ang nagsulat ani. Pero ang kinatibuk-an nga pulong sa Ginoo, tibok Biblia, ang nagsulat, ang nagmugna ang Dios. Nigamit siya og tao nga magsusulat. O di ba? Kay gigiyahan man sila sa balaang espiritu. Sa ato pa kanang ingon din nga ang pulong and the word was made flesh nga nahimong unod unya mipuyo uban kanamo. Statement man ni Juan, ang balaang espiritu nagtudlo kaniya, dwelt among us. Kay tinuod man gyud sa physical nakuyog man nila si Kristo. Sa ato karon dwelt among us gihapon. Nganuman kay kining pulong gihulagway nga naong ni Kristo. O kini bang tibok Biblia mabitan nang sa dihang gitintal si Kristo, gitintal man siya sa yawa. Unsa may gisulti ni Kristo sa Matthew chapter 4 verse number 4. Ato ganing atuon dalikatan nato kadiot. Ingon siya makaigsunan, but he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Sa diyang mubasa kanini ang pulong sa Dios. Mubasa ka ba? Sa imong pagbasa sa pulong si Ginoo, nagpasabot na siya nga kana nga pulong nga imong gibasa, ang Dios nakigsulti sa imo gikan sa baba sa Dios. Ingon na ba? Mo nang ingon ni Kristo sa dihang gitintal sa yawa. Pero atong balikan may gala ang John 1:1. Okay, direta sa John chapter 1 verse number 1. Unsay kalainan niini og sa 1 John chapter 1 verse number 1. Unsay kalainan? May buntag ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria. Good morning ni mo dia, ma'am. Unsay kalainan? In the beginning, muna sa John 1:1. Pero ari ta may gala sa 1 John. Atong tanawon ha. Sa 1 John chapter 1 verse number 1. That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes. Nakita nila sa mata, physical gyud. Which we have looked upon, and our hands have handled of the word of life. Ilang na nagunitan. Katong diha nagikan sa sinugdan nga among nadungog, nga among nakita, pinagi sa among mga mata, nga among nasudong o nagunitan sa among mga kamot, mahitungod sa pulong sa kinabuhi. Dinhi, si Juan migamit og susamang pres, gikan sa sinugdan, sa pagtumong sa punto sa pagsugod sa ministeryo ni Hesus o sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, mayong balita. Kini nga hugpong sa mga pulong susama sa Genesis. Kung atong tanahon ha, sa Genesis chapter 1 verse number 1. Ingon diha, in the beginning, God created the heaven and the earth. Sa sinugdan, gimugna sa Dios ang langit ug ang kalibutan. Diin ang samang pres gigamit ni Juan ang pres sa bug-os nga diwa sa pagtumong sa sinugdanan sa panahon nga kawanangan o material nga universe. The verb was, sa atong balikan ang kwan. Balikan na to ang John. Kinalan magod nga ato ni makuha ba ang punto nga dili na to hamay-hamayan nga diretso-diretso nga wala dito makasabot sa kinatibukan. Sa verse number 1 sa John 1, kanang giingon the verb was, no? In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God.
The verb was highlight sa walay katapusang pre-existing sa pulong nga Hesus Kristo. Sa wala pa magsugod ang universo, ang ikaduhang persona sa Trinidad kanunay naglungtad nga nagpasabot nga siya ana-ana. Kini nga pulong gigamit nga sukway sa verb nga came into being. Nahimo na. Kung atong tanawon may gala sa verse number 3. Unsay gisulti da sa Biblia. Now all things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Kaya kung wala siya, walay butangan na himo. Di ba? Gipakita diha nga nagpaila sa sinugdanan sa panahon. Tungod sa tema ni Juan nga si Hesus Kristo mao ang walay katapusan nga Dios. Ang ikaduhang persona sa Trinidad wala niya giapil. Ang genealogy sama sa gibuhat ni Matthew ug Lucas, di ba? Diferensya sila. Pero makaingon ba nga dili sakto tungod kay sakto gihapon. Kay ang gagiya kanila ang balaang espiritu. Bisan pa ang karaang tugon nga gisulat sa mga propeta. Samtang sa termino sa pagkatawhanon ni Hesus, siya adunay usa ka tawhanon nga talaan. Sa kagikan, sa termino sa iyang pagka-Dios, siya walay genealogy. Sa iyang pagka-Dios. Si Juan, mihulam sa paggamit sa termino nga the word. Dili lamang gikan sa bokabularyo sa daang tugon, kundili gikan usab sa Grigong filosofiya. Diin ang termino sa essentially impersonal nga nagpasabot sa makatarunganong prinsipyo. Sa balaan nga katarungan, hunahuna o bisan ang wisdom o kaalam. Apan si Juan, gipuno ang termino sa bug-o sa daang tugon o Kristohanon nga kahulugan. Kung atong atuon may gala ang Genesis chapter 1 verse number 3. Diha nato makita. Ingon siya, and God said, let there be light, and there was light. Ambot pasabot mga ug ang Dios miingon, maana ay kahayag ug dihay kahayag mitungha. Diin ang pulong sa Dios nagpatungha sa kalibutan. Ang pulong sa Dios lang. Di ba? Gisulti lang sa Dios. O inana ba? Unsa kagamhanan. May buntag ni Ma'am Lia Lambirang. May buntag Brad og sa tanan. God bless. Salamat timo dia, Ma'am. So kung dili lang kay kana, mao bitaw na nga moingon ang uban, ang Biblia nagsumpaki, wala man nagsumpaki. Ang Biblia may gala wala gyud nagsumpaki. Ang nagsumpaki ang atong pag-interpret. Kay ang Biblia may gala wa man gyud nagsumpaki diha. Salmo. Arita may gala sa Psalm chapter 33 verse number 6. Ang gisulti dinhi. Unsa may giingon ni David? By the word of the Lord were the heavens made, and all the host of them by the breath of His mouth. Pinaagi sa pulong sa Ginoo ang kalangitan gibuhat. Pulong pulong. Ang tibuok panon, diha kanila pinaagi sa gininhawa sa iyang baba. Diin ang pulong sa Dios, ana-ana. Ang iya ang gamhanang pagpadayag sa kaugalingon diha sa paglalang, kaalam, pagpadayag o kaluwasan. O gihimo kini nga nagtumong sa usa ka persona nga si Hesus Kristo. Busa ang philosophical nga paggamit sa Grego nga pulong dili ang eksklusibo nga background sa panghunahuna ni Juan. Di man ha? Kita magod ato man dayon nga i-close ang atong panghunahuna nga tao lang si Juan, munang daghang miingon nga ang gasulat sa Biblia tao lang. Dili man na ingno nato nga tao lang. Kay gigiyahan na sa balaang espiritu. Dili sila makahimo sa pagsulat yana kung walay balaang espiritu. Sa kinatibuk-an, sa tinuod lang, ang pulong sa Ginoo ang nagsulat ana ang Dios. Pero nagamit siya og mga tao. Iyang gidiktahan kay kung siya mosulat may gala, sunog manganit ng bato, unsa na ka ng papel, no? So mo na estratehikong pamaagi ang termino nga word, nagsilbing tulay nga pulong aron makaabot dili lamang sa mga Hudiyo, kundi
sa mga dili luwas nga mga Griego, sama kanato nga mga tao. Gipili ni Juan kini nga konsepto tungod kay ang mga Hudiyo ug ang mga Griego pamilyar niini. Adunay duha ka matang sa pulong. Ang usa mao ang sinulat nga pulong nga mao ang Biblia. Kining sinulat nga pulong gihuypan sa Dios. Gitayhupan ba? Si Juan dili ang tigsulat ni Juan, ang Dios. Si Juan mao ang magsusulat. Gipalihok sa balang espiritu sa Dios. Ang tibok Biblia gisulat sa Dios. Ang matag libro adunay usa ka magsusulat nga gipalihok sa balang espiritu sa Dios. Nagatuo kita nga ang sinulat nga pulong o ang Biblia mao ang naong ni Hesus nga atong gitan-aw. Si Hesus mao ang pulong. Mo bitaw na nga kung mabasa nimo sa Matthew kato atong gisgutan kaganina nga dihang gitintal sa sayawa unsa may tubag ni Kristo. Ingon siya, kini na hisulat na. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan sa matag pulong nga mogawas gikan sa baba sa Dios. Gikan sa baba sa Dios kay kinsa man day si Hesus. Oh, di ba? Mao na nga dili mahimo nga si Hesus dili ta maingon nga dili sa Dios. Oh, sa dihang mobasa ka sa pulong, nagpasabot ka na nga ang imong gibasa nga pulong ang Dios na kay istorya nimo, kanang pulong nga atong nabasa gikan na sa baba sa Dios. Oh. Mo nang sa John chapter 1, balikan na to. Gipamatud-an man gud dinhi. Oh. Sa John chapter 1 verse number 14, gipasabot gud dinhi. Ingon niya, and the word was made flesh. Dili na kalimod. And dwelt among us. And we beheld his glory, the glory as of the only begotten Son of the Father, full of grace and truth. Og ang pulong nahimong unod. Oh, mao man na si Kristo. Og mipuyo uban kanamo. Og among nakita ang iyang himaya. Ang himaya ingon nga iya sa bugtong gipakatao sa Amahan. Puno sa grasya o kamatuoran. Kinsa man na si Kristo. Kaya wala may laing nagpakatao nga pulong. Si Kristo na. Mao na may gala ang explanation sa balang kasulatan. O kinahanglan nga ato nang tuuan. Ato makatunan nga kini nga pulong mao si Hesus. Og ang pulong nahimong unod. Og mipuyo uban kanato. Og among nakita. Mo niya statement ni Juan. Among nakita, kailan mo yun nakita, personal, physical. Gani ila po nagunitan. Ay ang himaya ingon sa bugtong anak sa Amahan, puno sa grasya o kamatuoran. Kung kita mahigala, wa man ta nakakita physically sa pagkatao ni Kristo kay wa man, pero ang Biblia naghulagway nga mao na ang naong ni Hesus. Di ba? Sa unang basahon sa Biblia. Sa Genesis, ato ganing balikan ang Genesis chapter 1, verse number 3. Ingon diha, atong makita nga ang gisulti nga pulong ug ang Dios miingon maanay kahayag ug dihay kahayag mitungha. So pinagi lang sa iyang pulong. So mao gyapon na ang giingon sa John chapter 1 verse number 3. Mao nang giingon diha, all things were made by him, and without him was not anything made that was made. Ang tanang butang nangahimo pinagi kaniya og kun wala siya, walay bisan unsang butang nga nahimo ni atong nahimo na. Nakita nato ang pulong nga gisulti o gisulat gamhanan. Kini naglangkob sa gahom sa kinabuhi ug kamatayon. Ang pulong sa Dios naghatag sa tanang butang o gahom nga mulungtad. Kini nga pulong mao ang atong nailhan nga Hesus. Unsa ang una sa sinugdanan? Di ba wala? Unsa may una sa sinugdanan? Wala gyud. Kining pulong nga nahimong Hesus didto na sa pagtukod sa kalibutan. Ang word kanang the word sa sinugdan kanang giingon diha sa verse number 1, tawa ha.
sa verse number 1, kining pulong nga nahimong Hesus, kanang ang word sa sinugdan mao ang pulong, mao ang logos. Nagpasabot kini sa balaang pamahayag. Naglakip pagani kini sa balaang panghunahuna. Mahimo usab kini nga magpasabot nga balaang buhat. Siya na si Kristo, the Word, maoy balaang salabutan. Ang pulong uban sa Dios. Ang Dios dinhi gikuha gikan sa usa ka pulong nga nagpasabot nga supreme divinity or supreme God. Dios nga labing gamhanan. Kini nga logos o pulong dili lamang uban sa Dios, kundili Dios usab. So kung kita maingon nga dunay Dios, kinahanglan nga mutuo ta siyang pulong. Kay ang Dios mismo mao man ang pulong. Wala man ta nakakita karon sa physical nga pagka-Dios ni Kristo. Kita wala man ta nakakita. Pero ni ay Biblia nga iyang gi-preserve. Mao ni ang naong ni Hesus, ang iyang pulong. Asa ta mo to? Diya siyang pulong. Mabitaw to nga si Moses, ingon siya, iyang giingnan tong rich man. Papaminawa sila, kay nihangi man siya gud ni Lazaro. Katubitong, namatay ang rich man, o niya si Lazaro, dito sa sabakan ni Abraham. Dayon ang rich man dito sa usa ka lugar nga init, imperno. Unsa iyang gihangyo? Hangyo niya nga si Lazaro pagkanaugon sa kalibutan kay to pa say igsuon nga masultian kay aron dili moadto sa iya ang dapit nga nahimutangan. Siya concern sa iyang mga igsuon. Tuwa na gani siya dito sa init nga lugar. Di ba? Karon pa kaha dili ta concern sa tumay igsuon nga doon na pa'y kahigayunan nga masalbar. Doon na pa'y kahigayunan nga masultian sila sa pulong sa Dios. Di ba? Dili ba ta magunahuna niya na? Unya na ba ta magunahuna, magbasol ka ng wala na'y atrasan? Wala na'y kalikayan pa? Mura ba na hinahitabo sa rich man? Tungod kay rich man siya, dato man siya, nagpasulabi siya ang pagkadato. Nagpatuyang sa pagkadato. Kanang pagpatuyang sa pagkadato. Kanabang wala na nanumbaling unsay sangputan sa iyang kalag. Wala ba nagunahuna ba? Sumunay giingon nga paghinulsol. Kita unta makahinulsol ta karon. Karon ba? Nga buhi pa ta nga kung mamatay kini ato physical nga lawas, makaunahuna ta ba nga asa kaha ang atong kalag paingon. Sumuna ang ato ang sukaranan nga aron kita makaila kinsa day si Kristo sa atong kinabuhi. Munang ingon din sa Proverbs sa chapter 8 sa maalamon nga tao kay Solomon man ni. Unsay giingon niya dinhi sa chapter 8 verse number 23. I was set up from everlasting, from the beginning or ever the earth was. Ako gipahimutang gikan sa walay katapusan, gikan sa sinugdanan o sukad nga ang yuta diha na. Nagisgot niining balaang kaalam, isip kaalam. Kining walay katapusan nga pagkaanaa lisod sabton sa tao, apan kini tinuod. Ang Dios mao ang dapit diin nagsugod ang tanan. The Word was, kanang giingon diha sa John, atong balikan gani, John 1. John 1, sa verse number 1, kanang ingon diha, the Word was with God. No? And the Word was with God. Ang pulong uban sa Dios. Ang pulong isip ikaduhang persona sa Trinidad. Diha sa suod nga pakiguban sa Dios, nga Amahan, sa tibuok nga kahangturan. Bisan pa nga ang pulong nakatagamtam sa kahalangdon sa langit o sa kahangturan uban sa Amahan, siya kinabubuton nga mitugyan sa iyang langitnong kahimtang, nga nahimong dagway sa usa ka tawo ug nahimong sakop sa kamatayon dito sa cross. The Greek construction emphasized that the Word had all the essence or attributes of deity. Deity sa iyang pagkagamhanan ba? Ang Griego nga pagtukod nag-emphasize nga ang pulong adunay tanan nga diwa o mga hiyas sa pagka-Dios, nga mao si Hesus nga Misayas, hingpit nga Dios. Bisan sa iyang pagkatao, sa dihang iyang
gihawasan ang iyang kaugalingon, wala siya mihunong sa iyang pagkadiyos apan mikuha sa usa ka tinuod nga tawhanon nga kinaiya, lawas og voluntaryong milikay sa independenteng paggamit sa mga kinaiya sa pagkadiyos. Inana may galang gihimo ni Kristo. Ang ebanghelyo ni Juan nagsugod sa walay katapusan nga pagkaanaan ni Hesus og dili sa iyang pagkatao. Ingong tao nga natala sa ubang ebanghelyo, gusto ni Juan nga masabtan sa iyang mga magbabasa nga si Hesus mao ang Dios sa kahangturan. Ano ba? Sa simple nga paagi. Number 1 din ato ni baluan, identity of the word. Kanang identity siyang pulong. His pre-existence. His position. Gibutang diha. Dwelling with the Father, pagpuyuban sa amahan. Distinct from the Father. Lahi gikan sa amahan. Di ba? His person. Proclaim as deity. Giproklamar ingong Dios. Sa Greek meaning God is the Word. Muna naa. Proof of deity. Pamatuod sa pagka-Diyos. Resurrection from the dead. Gipamatud ana. Bisan gani si Apostol Pablo. Nagdeklara niya na Romans sa chapter 1 verse number 4. Ang gisulti sa balaang pulong. Ingon ini. And declared to be the Son of God with power according to the Spirit of holiness by the resurrection from the dead. So nagpakita lang, gi-confirmar lang ni Kristo ang iyang pagka-Diyos. Di ba? Wala siya magpasigarbo. Wala siya magpasigarbo. Dili man mapasigarbohon ang Diyos. Usa siya ka mapaopsanon. Mabitaw ng ingon siya nga, learn of me. Kinalan ta magkat-on may gala siyang karakter nga mapaopsanon. Mapaopsanon sa kasing-kasing. Ang pagka mapaopsanon sa kasing-kasing, dili gud na mapahitason. Pero may gina magpaubos. O gipadayag nga mao ang anak sa Dios uban sa gahom sumala sa espiritu sa pagkabalaan pinaagi sa pagkabanhaw gikan sa mga patay. Kana si Apostol Pablo na. Pero si Jesus Kristo unsa iyang gisulti? Pamahayag ni Jesus Kristo mismo sa Revelation chapter 1 verse number 18. Unsa ba yang gisulti dinhi? Siya ro may gala nga dili ta makaintindi. Abi nimo kung tagaan na tog panahon ang pagpamino sa pulong sa Ginoo, ang Belang Espiritu mahatag ba gyud nato pagpanabot. Pero kung atong gilikayan, atong gisalikway ang iyang pulong, wala gitay kaugmaon. Impierno kita, di ba? Revelation chapter 1 verse number 18. Si Kristo mismo ang nagsulti ani. I am he that liveth and was dead. And behold, I am alive forevermore. Amen. And have the case of hell and of death. Siya may gala ang adunay yawis kamatayon ug sa impierno. Muna ako mao siya nga buhi. Si Kristo niya og namatay. Og tanawa ako buhi sa kahangturan. Amen. Og nagbaton sa mga yawi sa impierno og sa kamatayon. Asa man ka moadto? Asa man ka musandig? Karon atong hunaw-naon kanus aman ta maghinulsol. Nga kanunay man tang naglaom nga adunay kinabuhing dayon nga maangkon. Maunang muhimo ta may gala musandig tas pagpangadji. Wala diha may gala ang paglaom nato diri sa kang Kristo. Ang power of deity gahom sa pagka-Dios ni Kristo kanang gipadayag na sa John chapter 1 verse number 3. Ato na makita diha gipadayag na kung unsa ang iyang kagahom. All things were made by Him. Ang tanang butang nahimo pinagi kaniya. And without Him was not anything made that was made. Naabay lain nga tawo nga ginganlan o giklaim nga nakahimos tanang butang. Wala man gyud. Di ba? Si Kristo ra. Si Kristo Jesus kay siya man ang Misaya.
So bisan pa og napalansang siya sa cross, nagpagas ang hamiling dugo, tinuod gina nga namatay siya, gilubong siya. Pero wala may gala na wagtang ang iyang pagka-Dios. Kay ginabanhaw siya pagpamatuod nga nagpakita siyang labi kagamhanan. Nabanhaw god. Colossians sa chapter 1 verse number 15. Unsa bay pagpamatuod dinhi? Who is the image of the invisible God? Siya kuno ang hulagway. Siya ang dagway sa dili makita nga Dios. Kay ang Dios, espiritu man. So nagpakita siya. Mao nang ang pulong nagpakatao. Mao na si Kristo. Kinsa mao ang dagway sa dili makita nga Dios? Ang kinamagulangan sa matag minugna. Kinamagulangan kay si Kristo may kinamagulangan sa matag minugna. Kay ang mga minugna ang gipasabot dinhi matag usa ka tawo nga modawat kang Kristo, usa naman ka bag-ong binuhat. So siya ang pinakamagulangan. Siya ang kinamagulangan nga gimugna. Ana siya mo nang inana ang pagkasulti. Sa verse number 16, ingon diha, for by him were all things created that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by him and for him. Dini ato masabtan may gala nga ang tanang mga butang gihimo sa Dios alang sa iya. Kay pinaagi kaniya ang tanang mga butang gimugna nga atua sa langit o ania sa yuta. Makita og dili makita bisan kon sila og mga trono o mga kagamhanan o mga pamunuan o mga gahom, ang tanang mga butang gimugna pinagi kaniya ug alang kaniya. Walay atuwa na. Mao nang ang dungog ug himaya ato ibalik ngadto sa Dios. Mao bitaw na nga sa matag buntag magpasalamat ta una sa Dios, gitagaan tag laing adlaw. Pero unsa man gyud pinakadako natong pasalamatan? Ang kinabuhing dayon ngayang gihatag. Panalangin man na, espiritual nga panalangin, kinabuhing dayon. Maangkon ba nato na? Dili nato na maangkon. Kon dili ta mo dangop kang Hesus Kristo. Mao na diha. Mao na dako natong pasalamatan. Mao na nga kun dunan tay kasakitan nga niyatan ning kalibutan na, apan ingon si Kristo magmalipayon gyapon ta. Kay moagi ra ta. Moagi ra man ta nining kalibutan na, moagi ra man ta nining kalisdanan. Mahibuntag ni Sir Jojo Acebron Binanilio. Mahibuntag ni Muda Sir. So, sa verse number 17, ingon din and he is before all things, and by him all things consist. Og siya una sa tanang mga butang, og pinagi kaniya ang tanang mga butang nahugpong. 18. Sa verse number 18. And he is the head of the body. Dinhi, ipasabot nga siya ang ulo sa lawas, the church. So hugpong sa mga Kristohanon, sa bisan asang dapit sa kalibutan, siya ang ulo. Mo na diha, dili religion. Kristohanon man. Di ba karon dinhi sa atong nasod kon ang usa ka pundok dili man matawag nga kanang usa ka pundok kinahanglan magparehistro sa SEC. So kay rehistrado man sa SEC, gitawag siya religion. Kay gitawag man siya religion, pero kuwi daw religion kanang nagtudlo og tinuod nga tudlo nga doktrina sa kaluwasan nga iya ni Kristo. Kay dili gani antikristo na. Espiritu sa antikristo, sige lang kay ato na isgutan sunod. Muna ingon dinhi, and he is the head of the body. Og siya mao ang ulo sa lawas. Ang grupo sa mga Kristohanon, kinsa mao ang sinugdan, ang panganay gikan sa mga patay. Aron diha sa tanang mga butang, siya makabaton sa pagkalabaw. Kining patay dinhi, pwede ingno nato nga patay ka ng namatay gyud physically. Pero kining giingon dinhi, kanang patay, kay ang ato manggong kahimtang sa tinuod lang, pagkataon ni nato dining kalibutan na pagkamatngon natog buot, ang atong espirituhanong kahimtang
patay atubangan sa Dios. Muna ang kinahanglan buhion si Kristo. Buhion nato pinagi kang Kristo. Atong dawaton sa atong kasing-kasing aron mamahimo kitang buhi nga din ang panganay mao si Kristo. Nga gipatay physically apan gibuhi spiritually. Mao nang naa nga kita may gala ang ato ang relasyon ngadto sa Dios patay ta bisag unsaon natog ampo may gala bisag unsaon natog pangamuyo kun wala tay paghinulsol dili gyud mabuhi ang atong espirituhanong kahimtang. So mo nang naabot pasabot dinhi ug siya mao ang ulo sa lawas. Ang grupo sa mga Kristiyano kinsa mao ang sinugdan ang panganay gikan sa mga patay. Aron diha sa tanang mga butang siya makabaton sa pagkalabaw. Mao bitaw na nga human ta midawat ni Kristo naghinulsulta kay nakasabot ta sa kaluwasan atong biyaan ang mga daotang gawi. Atong buhion. Muna gitawag og buhi nga kalag. Buhi ba? Kay patay man ta spiritually unta kay tungod sa nakasala man ang unang tao sa kalibutan. Sa verse 19 ingon dinhi. For it pleased the Father that in him should all fullness dwell. Kay kini mipahimuot samahan nga diha kaniya gayod ang tanan nga pagkapuno magpuno. Di ba? So mo nang naa nga gipamatud-an lamang ang dinhi ato makita ba nga gipamatud-an lamang ang iyang pagkagamhanan. Ang iyang pagkagamhanan, ang iyang pagka-Dios wala nawala. Mo nang mabasa po nato sa Hebrews at chapter 1. Nakakita ra ba ko og kining usa ka video nga ingon siya nga kung ang tao kuno mamahimong anak sa Dios, dili bot pasabot nga luwas na. Ang kaanak ko ba nga hala, lahi siya interpretation da. So muna angay ta magmatngon kay halos tanang nagwali karong mga panahon gamare nagsultis ka matuuran. Daghan ang nagsulti nga dili tinuod tungod kay gigihan sa espiritus demonyo. Mo na ha? Mo na timan-an na to. Dire sa Hebrews sa chapter 1 verse number 2, hath in this last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. Kalibutan. Niining ulahi nga mga adlaw misulti nga hikanato pinaagi sa iyang anak kinsa iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang. Tanang mga butang pinaagi sa kang kinsa usab siya mihimo sa mga kalibutan. Mo na may gala ang identity sa pulong nga atong gisgutan. Ikaduha, incarnation of the Word. Pagkatao sa pulong. Di ba? Kato, gisgutan na to una ang pagpamatuod sa pagkagamhanan sa Dios. Nga mao si Kristo. Karon direta may gala sa incarnation of the Word. Kining pagkatao sa pulong. Nahimong unod ba? Jesus is life. Si Jesus ang kinabuhi. Sa John chapter 1 verse number 4, ingon dinhi. In him was life, and the life was the light of men. Diha kaniya ang kinabuhi, ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Mo nang naa nga kung dili ta mahigala nga motuo sa pulong, kay ang pulong mao man ang Dios, mao man ni si Kristo. Kung dili ta motuo niini, wala tay kahayag. So wala tay paglaom sa lakton nga pagkasulti. Si Kristo miingon sa John at chapter 11 verse number 5. Ingon sa dinhi. Jesus said unto her, kasi ang giingnan ani si Marta. Kay si Marta man niingon man gud si Marta nga, Ginoo, kung diri pa lang ka nga buhi pa akong igsuon, dili unta siya mamatay. Si Kristo miingon, no? Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead,
yet shall he live. Si Jesus miingon ngadto kaniya, ako mao ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. Siya nagatuo kanako, bisan siya patay pa, apan siya mabuhi. Muna giingon ni Kristo. Nan karon, asa man ta budangop aron kita makabaton og kinabuhi. Di ba? Incarnation of the Word, pagkatao sa pulong. Muna si Kristo. Grace for life, grasya alang sa kinabuhi. Si Kristo gihapon. Sa John 1:9. Sa John chapter 1 verse number 9, ang gisulti sa Ginoo mo ni, that was the true light which lighteth everyone that cometh into the world. Kadto mao ang matuod nga kahayag nga nagadanag sa matag tao nga nagaanhi sa kalibutan. Kinsa may nianhi sa kalibutan? Si Kristo. Siya ang hulagway sa dili makita nga Dios. Si Kristo na. Knowledge may galas ang kahibalo sa kalibutan, dili na malimod kay tanang tao na kahibalo niya na. Ang problema lamang bisan na kahibalo, kutob lamang sa kahibalo. Wala mo dawat sa paghatag og pagpanabot. Kaya maghatag og pagpanabot mo man ang balang espiritu mo nang uban, kutob lamang sa kahibalo. Pero sultian kabahin sa pagpasabot, dili maminaw. Musalikway sa pulong sa Dios. Di ba? So unsa may hukom sa kaulian nga panahon, ang kapungot sa Dios ipahamtang. Asa man ipahamtang ngadto sa mga tawo nga dili matinuhoon. Sa 1 Timothy chapter 1 verse number 15, sa naghisgotas pagkatao sa pulong, ingon din may gala sa unang Timoteo kapitulo 1 versikulo 15. This is a faithful saying and worthy of all acceptation that Christ Jesus came into the world to save sinners, whom I am chief. Ingon si Apostol Pablo, siya ang pinakalabaw. Kung si Kristo mao ang pinakaunang minugna, gihulagway, si Apostol Pablo usab mao ang pinakaunang makasasala nga giluwa sa Dios. Pinakaunang makasasala. Pinakaunang makasasala be. Usa kini ka matinumanon nga panultihon og takos sa tanan nga pagdawat nga si Kristo Hesus mianhis kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala sa kangkinsa ako ang labaw. Ana di ay siya ang labaw sa tanan makasasala gi-konsiderar ni Apostol Pablo nga siya ang pinakalabaw sa tanan mga makasasala. Siya ang dunay dako kay nga sala. Siya ang pinakalabaw. Yan ang giisip tungod kay siya mangod dili man ignorante sa mosaiklo. Tungod kay abogado man ni siya. Nag-eskwela man ni siya og abogasya. Unya Hudiyo. Preacher, teacher. Magtutudlo. Mo ni si Apostol Pablo. Mo nang ingon niya ang iyang mga pagtudlo ang iyang pagluto sa mga Kristohanon usa ka dakong salaod nga siya ang pinakalabaw. Naghinulsol si Apostol Pablo. Sa verse number 16, unta, kung si Apostol Pablo naghinulsol, kita pa ka? Kita pa ka? Unsa ka kita? Labaw pa ta ni Apostol Pablo sa iyang pagkamatarong? Nga si Apostol Pablo, kung imong susihon og mayo, si Apostol Pablo naghimo og pagpuasa sulod sa 2 ka semana. Kaduha sa 1 ka semana. No. Sa verse number 16, ingon sa dinhi, this verse number 16. Howbeit for this cause I obtain mercy, that in me first Jesus Christ might show forth all long suffering for a pattern to them which should hereafter believe on him to life everlasting. Apan bisan pa tungod niini nga hinungdan ako nakadawat og kaluoy. Aron dinhi una kanako si Hesus Kristo makapakita sa tanan nga
pagkamainantuson. Ingon nga usa ka sumbanan ngadto kanila nga umaabot motuo kaniya ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Muna ang testimony ni Apostol Pablo. Kita ba unsa ba atong testimony pod? Kinahanglan naa po tay testimony. May buntag ni Sir George Lakang-Lakang. Good morning ni mo dia, sir. Gift of life ang pulong o si Kristo gasa sa kinabuhi. Ato na mabasa mahigala sa Roma Kapitulo 5, versikulo 15. Ang giingon din but not as the offense, so also is the free gift. For if through the offense of one many be dead, much more the grace of God, and the gift by grace which is by one man, Jesus Christ, hath abounded unto many. Apan dili sama sa paglapas, mauman usab ang walay bayad nga gasa. Kay kun pinaagi sa paglapas sa usa ka daghan ang nangamatay, labaw na ang grasya sa Dios. Ug ang gasa pinaagi sa grasya nga pinaagi sa usa ka tawo, si Jesus Kristo, nagadagaya ngadto sa daghan. Ambot pasabot ba nga kun unsa ka dako nga imuang nahimo nga kalapasan, mas labaw pa niya na ang grasya sa Dios. Kung muduo lang ta kaniya. Kung muhimo ta mahigalas paghinulsol. Inana kadako, mas mulabaw pa ang grasya sa Dios. Kung mingon ka nga, dili, mapasaylo ka ko sa Ginoo ka, daghan mo kayo kong nahimo nga makadaot, kriminal biya ko, daghan ko gipamatay. Kung unsa kadako ang imo ang paglapas nga nahimo, pero imong gihinulsulan, kinasing-kasing, mulabaw pa niya na ang grasya sa Dios. Labaw pa ni ana. Muna ang giingon ni testimony ni Apostol Pablo. Kung atong tanawon may gala sa Roma Kapitulo 6, versikulo 23. Now, for the wages of sin, ang bayad gyud sa sala, kamatayon gyud. Meaning pagka-impierno na, ang bot pasabot niya ng kamatayon, pagka-impierno. Apan, wala matapos diha may gala ang sentence. Kay, for the wages of sin is death, kung diha palang taman, wag itay gilauman, wag itay paglaom. Pero na may sumpay, but the gift of God is eternal life. Amang gikan ng eternal life. Diha kang Kristo Jesus, wala may lain. Wala man diha nga gisulti nga Buddha. Mao nang kinahanglan ta nga unsa? Kinahanglan ta nga mutuo, musalig sa pulong sa Dios. Wala na tay lain nga pangitaon pa. O gingon sa Tagalog, wala ka nang hahanapin pa. Sa 1 John chapter 5 verse number 12, ingon diha, He hath the Son hath life. Direkta ba? Direkta. Direkta nga pagkasulti may gala ni John. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath no life. Klaro kayo ba? Direkta gyud. Ingon si John sa 1 John chapter 5 verse number 12, siya nga nakabaton sa anak, may kinabuhi. Kinabuhing dayon, ang gisugutan din O siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios, wala kinabuhi. So asa man ta paingon? Impierno. Mo na siya. Ana ra. Simple ra biya gyud. Kung ato lang tagaan gyud higayon ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, ang balang espiritu mohatag gyud nato og pagpanabot. Pero ang problema man gud nato, taman ra sa kahibalo, wala nato gidawat mahigala ang pagpanabot. Mo nang giingon pa din Jesus is light. Si Jesus may gala ang kahayag. Man's love for darkness. Ang gugma sa tao sa kangit-ngit. Si Jesus man na. Ingon din sa John. Sa kuan ha kanang pagkatao sa pulong mo ni. Sumpay ni sa pagkatao sa pulong. Sa John 3 kay dirita mo tapos may gala kay di man ato ni mahuman ron ato ni tiwason ugma kay taas man Sa John chapter 3 verse number 19 ingon din and this is the condemnation that light is come into the world and men love darkness rather than light because their deeds were evil.
gipasabot ni Kristo nga ingon niya og kini mao ang hukom sa silot nga ang kaayag mianhis kalibutan ug ang mga tawo nahigugma hinuon sa kangitngit kaysa kahayag. So ilang gisalikway ang Kristo nga mianhis kalibutan. Motong fig tree nga gihulagway nga nasod sa Israel nga diin siya tulo ka tuig nga nagsangyaw sa Jerusalem apan ang mga tao wala midawat sa kahayag, meaning ni Kristo. Nagparayon sa paghigugma hinuon sa kangitngit. Mao gyapon na dili lang sa Jerusalem hangtod sa tibok bahin sa kalibutan, bisan din sa Pilipinas. Kay sultian ta dili ta magtuo kay atong giunahuna nga nagsimba man kog kada semana. Nagsimba man kog kada semana. Unsang adlaw ka nagsimba? Biyernes? Unsang adlaw ka nagsimba? Sabado? Domingo? Lunes? Martes? Sa imong pagsimba unsa may imong nakatunan? Nakaangkon ka na ba og kinabuhing walay katapusan? Kana unta. Oh. Pero kung nagsimba ka pero wala kay nakatunan, inig uli nimo gikan sa simbahan, mag-away mo gihapon, mamalikas gihapon o manugal gihapon o sabay buhaton, mo kuan gihapon kanang padayon sa negosyong illegal, dili na maoy Kristohanong buhat. Mo na ingon ni Kristo. O kini mao ang hukom sa silot nga ang kahayag mianhis kalibutan ug ang mga tawo nahigugma hinuon sa kangitngit kaysa kahayag. Kaya wa man nila gidawat ni Kristo, wa man nila gidawat sa Kristo tungod kay ang ilang binuhatan dautan. Sa verse number 20. Unsay gisulti sa pulong si Kristo. For everyone that doeth evil hateth the light, neither cometh to the light, lest his deeds should be reproved. Ingon si Kristo. Kaya ang matag usa nga nagabuhat og dautan nagadumot sa kahayag. So kita di ay kung matag usa kay gilangkob man ni tanan di lamang sa mga Hudiyo, tanang tao man gi-address man ni tanang tao sa kalibutan. Kaya ang matag usa nga nagabuhat og dautan nagadumot sa kahayag. Meaning kung nakahimo kag dautan nagadumot ka kang Kristo. Kay di man si Kristo di man dautan. So wala ta muhimo sa pagsunod nga ingon si Kristo pagkat-on ako, wala man ta mukat-on sa karakter ni Kristo. So naghimo tag dautan. Sa to pa nagdumot ta sa kahayag, nagdumot ta ni Kristo. Ni nagaduol sa kahayag, wa kita moduol. Basin ang iyang binuhatan masaway. Kay sawayon man gyud, di ba? Sa verse number 21. Ingon diha, but he that doeth truth cometh to the light, that his deeds may be made manifest, that they are wrought in God. Apan siya nga nagabuhat sa kamatuoran, nagaduol sa kahayag, aron ang iyang binuhatan mahimong dayag, nga sila nangahimo diha sa Dios. Mo nang nga ang Kristohanon dili na basta-basta. Kumiingon gani ta ang Kristohanon atong tinud-on. Dili nang Kristohanon nga igo lang nahibawta nga si Kristo namatay, si Kristo nalubong, dagdag tulo ka adlaw na banhaw. Dili lang kutob diha. Naapay mas lalong pa ni ana nga kinahanglan natong mahibaluan para sa ato ang kalag. Kinamantay kalag. Dili nato pasagdan nga atong kalag mahiadto sa lugar nga dili nato gusto. Kay kung pangutan-on ta karon, kinsay gusto maatong impierno? Wala gyoy mo pataas kamot. Kay dili gyud gusto ang tawo nga moadto sa impierno. Kay kabaw man sa unsa ang impierno. Gipahibalo naman tang daan. Pero kung tudluan ta nga mo ni buhata, di man ta mosunod. Kay magtuman man ta sa atong gusto. Di ba? So mo na nakaproblema karon. So kutob lang mahigalas kahibalo. Ang atong nahibaluan kutob lamang sa ato ang kahibalo. Wala tay pagpanabot sa iyang pulong nga diin unta makahibalota makadiskubre sa kamatuoran. So, og mga adlaw ato ning tibawason kung tagaan ta og kahigayunan, atong nahisgutan dire. Number 1, identity of the word. Dayon number 2, incarnation of the word. Doon na pa ikatulo. Ay ikatulo may gala invitation from the word. Doon na invitation may gala ang pulong sino. So ato na yung mahibaluan ugma
kung tagaan ta o kay gayunan sa aton labaw nga makagahom. Wala man tayo ikong panahon kay ang tanang butang ning kalibutan do naman gyoy kinutuban sama sa atong panaguban nga adunay panahon sa pagsugod og dinhi magutlua oras na usab nga kita manamilit. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kahanginan Kais Arno Noybi. Magpasalamat tumingon. Mayong buntag, Iligan.